Kada ko yung sino tiin uy. Hindi mo natiil. Hindi natiil. Kamot ba na? Ay, Wala kamot lang eh. tiil. Sino kasi uy. Pero bapahan ko ang Ano? Gwapa dyan niya ako ang isuon. Ano gwapa Kwan na. man niya, actually kwan hindi ka ng half sister. Half sister mo. Uy. Bakit Ano dahil siya? yung mga gwapa mo nga sister no? Half sister. Madago lang mo daw mo. Gwapahan di ko ano niya ako. Ano sa di kasi? Wala niya atay sa live video. Na uy, last uy. Ay naatay sa last. Ano pa nabuhian? Kuan daw, mo ng istorya. Kaya ni nabuhi tanong, kaya ay nag-benz. Yan, di ka kong lawas ko di 1 month na ni. Tapos hindi ko sa kuan ha, COVID ha. Murag bugat tingag, mga ata na kong natin. Mabugang tingag ka. Bugat tingag. Bugang tingag. Ang baba. Bugat ba na ka ng ano, bugat tingag ba, nag-abot na ta ng bugat. Ah, naisa tanan. Stress. Mm, Kwan na ako, siya, ako. stress. Kwan na siya. Dalang kasi panawag sa kuan, na nag-aabot diri, kana kung utok ba, nalibog na. Mag-travel dito ah. Mag-travel. Bawal mo mag-travel karon? Bawal gani, wala ba ako na baksinan. Sabi lagi, yun, nag-uuna kong taman ba kaya. Mas kadagan problema. Bisa ka isin ha. Hey, kaya ka na. Luto ang ulo. Oo, luto. Ano mo sa naman sa isin ko? Ba't ulit ka makita sa chismosa? Ha? Hindi mo na nitabo sa inyo ha? Ibon ka lang ang utok ba murag makalimot na ka lang. Uy, sani? Sing. Murag I see news. I see Ano ko ang Alzheimer? I see ha. Alzheimer. Alzheimer? Alzheimer? Alzheimer. Alzheimer Na siya. Alzheimer guro ni nalibog ko. Ano, ano, nagkasipila na edad din mo? 39. Mama, 30. 40. mawala ang papa. Wala naman, ay sa tanong ko, sa tanong mo. Ini, pa-hospital na lang ka na mo. Pabit ka na Di kayo rin mawala raman ni siya. Kasi Pag lahi na naimuha di ba? mausakit ang ko pag naimag sigat ko sa banay ka nang naimuga. Ay, mauna imutuan. Mas depressed din ka, mas stress din ka. Stress Sama niya. kan Ako utok ba ka ng murag mo, maano gani, isa mo tuloy ka akong utok. Di. Ah. Mo din na. Ano yung hilot mo? Kung wala pa makakaroon, di pa makakaroon ting bayad. Nalibog na ito sa kadagan. No? Ano mangutang po diyan ka? Uy, Ano, asa po lago mga imong kukusi. Kung gani, asa po din mo mga kwarta, mga padulong? Asa kwarta ni mo padulong? Kabalo naman ka nag-asa patulong, di ba? Asa gani no? Sige, saan ko ka-stress? Ay, mabuta na. Mong ilong siyang kawag stress siya. Oh, lagom man dyan. Lago ang iyang kuko. Mga tiil po. Oy, ang lips ko ni lagom gani no. Wala, Sige isig- ka Uy, og kuan. Problema dyan ang mga Organic. tangan ni mo ba? Hmm. Nainanta ka dapat. Pag naimo agto diha, pag naimo ano sa gate, isira ninyo ang gate ay mo sig pasugod natin. Iluto na ba? Hindi ko Wala pa Kuan sa Hindi, sing dapat ka nang ibisita. napakoy ko anong sarap kanto po manguan pagkuko dito Asa ha. man Salamat ha. Bayaran ko lang ni sa ano, Ah, next utang na week. po ni. Oh. Next week na. Grabe naman ka. Uy, mga 2, kuan naman ka. 3 consecutive. Ayun na, ayun pasulod Ayun, ko bisita. yaw diya. Ikaw pa yung ano? Wala ba yung Uy, ako naon, ginuog ko. pedicure ni mo? Ayaw si pasulod og bisita na inang sira gate, isira na, isira na. Isira. Ito dili ah. Nasira naman god. Isira lang, double kuan ba, double check. Yaw dol itay eh. Isira jud. Para nawala ko ano, sakit. Muna maglikay-likay ka kung naay mo kuan maningil sa imuha. Sige kag kuan, sige kag ako lang 5-6, sige kag kuan. Igsuon man ta sabta na lang. Ingon nga pag Gani man. man ina nagsakit ka. Di pwede nga ina na sakit ko. Sakit. Ako'y drama ko na maningil Kung karon. saan man ina nagsakit yun ha kay Ikaw ba acting ba yan? Tanong, suma. Kailangan ganyan. Sa magtiayon, di ba? Oh, Wala, di kayo kabayad. Kung naay maningil karon, Tubag ka sa hindi ina wala nagsakit. Hey. Hindi na Bisaya ra na si He. Who? Bisaya, kung Bisaya, he. Ana, kung English siya, hey. Ana. Sige na. Wala si ate diri. Di kalunggo. Kalintong Ay, kalintong. Kalintura. Di kalintura siya. Na siya'y COVID. Kuan. Stage 3. Yang COVID. Pfizer. O kato. Tulo ko. Sinovac. Moto yan. Stage 3 COVID-free. Oh.
Ayun na, wala pa Tama nini, na, bawal mo tingil. Ayaw sa pagpabilig sa Oh, ayo kay ato nila ni makuan na diri no, takdan kasi yang kuan. Designers. Oh, gikuan po dai siya. Designers. Ha? Designer. Ikaw lang ka lang kay English mo gulo. Designers ba? Nag-Alzheimer daw siya. Isa ra ko. Oh, siya ra. Sige. Salamat. Sige. Wala na natin isa. Asa tapad dulong dugayo layo pa kaya to eh. Maningil tag-arawan. Kasi unahon nimo. Ikaton dito utagat si Marites ba? Kay dugay na ka kabayo. Dijud hindi man ni kabayo motor man eh. Sorry, Unong sa gudbing di makakabalo mo sakay eh. Ay gid na matanda ko Ano sabi kay bibi ni ato ah. Subing na sa niya kamakan. Minda. Minda. Dai suka na. Isa na. Uy, naku istorya nimo ba? Di kan gula ising. Oh, unya. Ano ba siya utang nimo? Napatsud dagan pa arawan mga suriso. Si Marit, ingon si Marites lang. Si Marit dagan gani schedule man ni ron. Panginoon sa ba nagkuan ko siyang kuko nang limpyo ko ba? Oo. Nahugo kay dai. Mo rin si sugod sa ko. Kadili ka na dugay na hugaw. Dili ka na. Si ising kamatyon nun. Di ba na siya utang nimo? Kamatyon nun. Ako na yung utang. Dako Kamatyon nun na siya. 15,000. Laso hindi na Nakamatyon tidaan. man. Ang buti niya, stress. Na doon siya sakit. Basta tulo. Si sakit. Tulo. Basta na siya sakit. Katong Stage sa isa to. sa kuan Pfizer ug sinubik yung sakit. Mga vaccine man na. Eh basta siya sakit, stage 3 ako nadunggan, stage 3. Na ingan ta kaminda, kamatyon nun singla na Una dito. si Marites, una na ko si Ayun na, Ising. kasi yung unang si Marites. Gamay raman to. Si Ising kay Basig ma-quits ko no kung mamatay. oh, mo na ingon kay nag last will and testament na siya. Diyos ko. Kasi ka maapilan. Pero sa testament dagan di siya mga ano mga kwarta. Amot lang, sa balay lang siguro. Una si Ising kay bas dito mo bayaran mas stress na pug ka. Para sa bayan nato, di ba ko stress? Ah, di ka stress? Ha? Ang sudi mong now. Ano yun eh? Kuha na Ano? chicken pox. Ano yung chicken pox dito kaya Tara na. Dito ka. Uban ako? Uban na lang. Ang pinagutay pa. Ay, dala ang motor iuli sa balay. Oo. O sige. Okay. At sa inyo. Ha? Linda! Panihat ko na. Panihat ko na to ha? Exactly. Maayo. Isira lang gate ha. Ayaw dito ko. Gilak na ako, double lock. Very good. Ano, budget ano yan? Sumba mo na yung papapaya. Sumba din ang inana. Ano sa nini? Kiyod ba na imong hak, banyak, jukin mo? Exercise ba na? Proper training, proper diet? Proper diet. Proper kuan dyan na nimo. Muna. Sige ka, kuan, kabuntisan. Ayo! Ayo! Hoy, sulod mo! Ayo! Ayo! Sulod! Ay, sige. Asirado. Ayo! Sulod mo, sulod mo, sulod. Sulod mo. Ayo! May hapon na si Ising! Nasa siya? Ano siya, Alzheimer's Ah, disease. Alzheimer's. Oo, Alzheimer's disease. Ano si Ising? Dili, si Isong. Ising yan yun. Nangulustot dito siya. Oo, nga siya, Alzheimer. Hindi makatakot? Dili man Isa siya. na yung mga ko ano. Si Minda, ako si Minda. Sing, bayad na Sing! Nasa Alzheimer lang, nadyo siya kabaloon sa mga panahitabo sa iyang gatas. Maliit ba yung utak ko? Katong utang ng 15,000 ba? Maliit utak ko. Ay, hindi. Oy, according to Log, basang nada Alzheimer's ang kuan, tao, dili na makuan, mabayaran. Alzheimer's kung mamatay na, di na mabayaran. Uy, bago na law, 2021. Basta kong tambas. Wala, bukas ang Si Minda ni si... tambal, walay tambal. Si Minda. Remember pa ka? Ay, wait, sa ayusin yung istorya kay may stress na siya. Kadali lang, di ba? Bago lang man yan. Kay tambal. Epikasin ang tambay. Ay, inani dyan siya, pamawalang Alzheimer's disease. Mag-Evsagazet na. Tubig. Ha, tubig. Si Minda. Oh, wala. Muna yung pangkuan sa hubak ko, gihubak ko siya. hubak ko siya, napakasakit. Yan siya, gubak. Sing. Oh. Uy, Sing! Ay, wala na siya. Maningil untok ko sa 15,000 ba ba si Mamanda? Ayun na, ayun na, ginahan mo tawag mo. Una, wag ba? Buti na mo. Sing. Ginahan ba mo maningin? Oh, ginahan ba mo maningin? Naginanin na siya. Naghawa mo. Hawa na lang mo. Sayang, 15,000 ginuok ko. Giutang to yung bago pa 1 week. Isa naman na si Dal ko. Oh, di ba? Wala na siya kailan sa inyo, ha? Ganyan ka kayo sa si Pastor Bisita. Baka kailan sa mga, pero kailan kasi may isuon chocolate. Ay, di ba wala siya kailan sa kuha, actually. Okay, ano dito? Oh, wala. Okay, nalito ako. 15,000 mong utang ka, remember pa ka? Wala na ganyan. Ay, di Alzheimer's na nakuhaan. Makahuna-huna. Huwag mo siya pinagpuhan. Gani, nagpalimpyo pa ka. Kuko. Oh, di ba? Hawa ng gold mo kasi ate ba? Bawal na siya tao ba?
Ako! Sadik ka. Taon din ko. Bawal siya ka ng kung ang dagang tao. Ate, Pero di ko mahawa din yung pasiya. Basta mamatay na yung gabi. Nag-iasaki na dyan siya. Basta na siya. Nani dyan ako ate. Guniti ba si Manuhan siya, anak-anak. Uy, nani dyan siya. Bangin. Ay, kailangan ng breath. Si Brett. Nebulizer. Oh, nebulizer na to. Oh, wala na din. Kulangan pa. Paggawas na sa Paggawas na Sige, lang. sige, sige. Wala akong kaila sa ilang. Wala akong kaila na gising mo. Wala akong kaila. Wala akong kaila. Sinang kitsimil. Wala akong kaila. Wala siyang kaila. Sa tanawag picture, basi kaila siya. Picture ka siya. Atake na po siya o kamoy. Hawa na mo. Hawa! Sapi, siguro ni di man sakit sapi. Source na sakit ani ba? Paggawas na daw mo, yun na siya. Sino? Oo. Abi na mo na kaya. Dili, paggawas na daw mo. Ang kitsimil sa bayarin na lang kaya. O siya na lang, wanggod na lang ang mano bayad. Bayarin na lang din. Ako ba? Ako Kitsimil. Ako di makabayad. Wow. Ano din siya? Ugaw, dili siya tigil. Tama ka. Tama, Chuto. Kailangan mo. One packet. Sige, bobo. Kailangan pa ni mo. Si Minda ni O, katong silingan na to ba? Nag-chismis na di ba? Si Alam Minda ka na mo. Minda ba katong kalaban na to si San Lumi? Ang bula na siya. Tutok kayo, tutok siya na. Why? Minda! Ay, kung ang nilbit. Di ba ni Minda ba katong yung kauban natin dito man, di ba mag-chismis na dito? Manugway patag mga kandi. man sila? Wala ko kaila. Minda daw. Di ba nangiram ka ng 15 mil last week? Oh, wala lagi siya. Alzheimer's disease na dahil siya mo. Ayaw ipilit ang wala ka ilapa. Ayaw ipilit. Basi mamatay na unya, di ko mabayran, makwits ko. Wala ko kaila, Judy. Pinsa, si Minda ni Si Minda daw na. Si Minda ba? Uy, si Minda ni ba? Ato ba? Ano lang? Uy, Binda, Ato tama ba ba? Ato ba? Si Minda ni Ay, si Minda. Wala yun. Kaila man Pambayad ko ang pambayad. Dali ka na dito sa taas sa konti. Kaila man lang. Hindi ka sagpas. Hindi ka sagpas. Nakasandi ka. Tarugo lang Bakit sa TV ang bukas ang galing? Pagdali. Sige. Kay dungagan ko ng kisimil, Ros. Sige, dungagan ko ng kisimil. Hawa mo dali. Trespassing mo ha. Trespassing mo. Trespassing mo ha. Sige. Bayan. Ikaw po nag-inundo ka ng kanon. Ang payelo ni. Apit kong sakit para di mo makabay si kisimil. Kadali lang, kadali lang. O, sila kadali lang. Sakit. Tara. Sakit. Dagan ng kwarta diya. O, dala. Kumana lang ba? Dito. Ako magunit. Gawas na mo. Gawas na mo. Di mo ko kakayaan. Tama na, tama na. Ikaw na wala ka na. Salamat. Napaka dyan, naisoon mo kay mga pangit kong naisoon. Dili lingkod sa dili. Lingkod sa. Ikaw nilo kami. Ikaw ang dahilan. Nganong lasing yung yan tao sa ikauno na karon. Ayog sa kasagpa ka magilo ang YouTube. Mag-inana tayo. For kids only ba yan eh? Ana lang. Ligahin ko pa to para sa birthday na. Ngano po nang utang-utang ko, nag-utang-utang ka tungod sa mga sa mga anak. Pero ginana ko ka. Ano, mamirasonan ka. Di ka personal. Hindi pera nito. Tama na. Maraming pera. Mag 15 minutes naman. Sige na. Ha? Saka na rin to. Hmm? Pangin ko na. Sige.